gusto gyud ang Ginoo nga maluto gyud ani. Kay si Judas, kabantay mo sa disciple of Jesus, siya ray nag traitor ni Jesus. So nasay kasing-kasing nga mabudhion o nagbitray siya. So nganong mabudhi man yang kasing-kasing? Kay wala siya naluto sa pulong sa Ginoo. Di ba kung maglungag ka og mais nga 16 o katong pino ba? Lisod man kayo nimo nang lungagon kung dili ka kabaluan na stick-dik. Kay pasagad kag lunod ana nga mais nga pino kayo, adunay posibilidad nga magtibokol ra to siya. Ug dili mo kayon kayo magtibokol to siya, kayon kag naluto. Pero sa sulod ay ato bugas. So munay pulong nga budhi. Sa buta-buta ng budhi. Wala siya maluto ba? Bugas nga nagtibukol sa gawas pero sa sulod puro ra day bugas. Sa sulod wa siya naluto. Pero sa gawas mura siya luto. Munay budhi. Si Judas inana sa gawas mura siya tinun-an. Kuyog po siya Jesus. Minaw po sa pulong sa Ginoo. Ana, subura gyud tinuod. Pero ang sa sulod niya dili tinuod. Mabudhion dahil sa ni Jesus.